Bokalista sa usa ka local reggae band sa Misamis Oriental patay human gipusil paghuman sa iyang performance sa usa ka concert sa lungsod sa Salay. Kapulisan ginalantaw ang personal nga bangi o love triangle ang motibo sa krimen. Ani ang report. Nagkagubot ang mga concert goers adlawng Sabado sa Baywalk sa lungsod sa Salay, Misamis Oriental. Human nga milanog ang buto sa pusil. Diyang nasubay, nakablagang patay na ang bokalista sa usa ka reggae band nga bag-uhay lang nahuman siyang performance sa mong konserto. Ang biktima giilang si Orly Jan Ahan, 25 anyos og residente sa Barangay Kugon, Balingasag, Misamis Oriental. Paghuman niya sa iyahang performance, no, 100 meters away from that area nga kung asa siya nag-perform, ang maong sospechado nga still unidentified pa sa pagkakaron, gipusil siya sa ulo nga bahin, diin gidala pa kini siya sa pinakaduol nga hospital but he was declared dead on arrival. Sa crime scene, na-recover ang palini sa gituang caliber 45 nga pistola nga gigamit sa pagpamusil. Wala na madakpi pa sa miresponding pulis ang suspect, human nga nagkagubot na ang mga tao sa lugar human sa krimen. Dugang sa Pro-10, lakip sa ilang ginaimbestigahan ang gipatumang security measures sa lugar kung ano adunay nakalusot nga adunay armas. Atong ginalantaw ang anggulo nga personal grudge o di pagkaha kining love triangle sa pagkakaron. Daan na matod pang adunay bahad sa kinabuhi ang biktima, subay na sab sa impormasyon nga nakuha sa kapulisan. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga individual nga adunay impormasyon sa insidente nga makig-alayon sa ilang buhatan. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.